Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanino. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, sultihan ko kamo, ang usa ka lugas nga trigo magpabilin nga usara gayod kalugas, gawas kong kini ipugas sa yuta ug mamatay. Kung kini mamatay, mamunga kinigdaghan. Ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang dili, mahinugon sa iyang kinabuhi, niining kalibutana, magpatunhay niini alang sa kinabuhing dayon. Ang buot mag-alagad kanako, kinahanglan musunod kanako, aron kung hain ako, ato usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan, magpasidungog kaniya, nga mag-alagad kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mayong hapon ka natong tanan. Kumusta ka mo? Praise the Lord. Nakahinumdum ako kadtong before sa ordination namo, naay gisulti si Father Bogie kanamo. Si Father Bogie mao kini ang amo superior sa MSC. Gisultihan niya kami bahin sa pagpangumusta kanamo o pagpangumusta sa ubang tawo. Nuingon siya, ayaw pangutan na ang tawo kung malipayon ba siya o malipayon ba sila. Pangutan-a sila kung naapabay meaning ang ilang kinabuhi. Kamu mga kaigsuunan ko, kumusta kamo? Nakita pa ba ninyo ang meaning sa inyong kinabuhi? Salamat sa Dios. Sa mga kalisod nga atong na-experience karon, nakita pa ba ninyo ang meaning nganong nabuhi pamantad diri sa kalibutan? Lisod pud siguro kung dili na nato makita ang meaning nganong nabuhi paman kita diri sa kalibutan. Kung wala na'y meaning, sama lang kita sa kinabuhi nga wala na'y direksyon. Sama lang kita sa kinabuhi nga wala na'y paglaom. O sama lang kita sa kinabuhi nga wala na'y pagtuo, wala na'y pagsalig sa atong Ginoo. Sama lang kita sa kinabuhi nga gili na makita na bililhon pa kita og kinabuhi na parang wala na tay pakialam sa atong kaugalingon, wala na tay pakialam sa ubang tawo. Pero kung adunay meaning ang atong kinabuhi, maninguha gayud kita na kabuton ang tanan natong gustong kabuton. Og klaro gayud kanato kung asa kita nga dalan nga mulakaw. Sama pud kini sa kinabuhi ni San Roque, na noabot sa iyang kinabuhi nga naapay gihapon iyang gihanap. Parang naay dakong kulang sa ilang kinabuhi. Naay kulang na walay meaning ang iyang kinabuhi kung padayon lang siya sa iyang kinabuhing adunahan. Sa pagpilgrimage niya sa Roma, didto niya nakita ang iyang misyon. Misyon na magserbisyo sa mga masakiton. Misyon nga mag-volunteer sa usa ka ospital
mag-volunteer para magserbisyo dito sa tanang masakiton. Sa pila niya katuig, aside sa ospital, mobisita pod siya sa mga balay na kailan niya na naay mga sakit. Pero noabot sa iyang kinabuhi, nga naka-experience pod siya og mga pagsulay. Natakdan pod siya, nasakit pod siya, og ang nakapait pa, walay notabang kaniya. Pero maski ingon man ani, wala siya biyae sa atong mahigugmaong Dios. Sa mga adlaw na siya nasakit, na feel gihapon niya ang presensya sa atong Ginoo, ang tabang, ang pagprotekta o paggabay sa atong Ginoo. Ang kinabuhi ni San Roque, hinaut unta, makatabang ka nato para makita nato ang tinuod na kinabuhi nga naay gayud meaning og kinabuhi nga wala magunahuna sa kaugalingon lamang kundili gihuna-huna pod ang uban tawo labi na kadtong nanginahanglan. Ang ebanghelyo pod nato karon nagpahinumdom kanato nga makahatag lamang kita og kalipay og kabulahanan sa uban kun andam gayud kitang malimot sa atong kaugalingon og magkat-on nga magsakripisyo. Malimot sa atong kaugalingon og magkat-on nga magsakripisyo. Ingon pa ni Jesus sa ato ebanghelyo karon, ang usa ka trigo dili mo daghan, gawas kung kini mahagbong sa yuta og mamatay. Kung mamatay kini, mutubo og mamunga kini og daghan. Kitang mga tawo, magbabugahon lamang kita kung kita makamaugayod, magsakripisyo og maghalad sa kagalingon para sa kaayuhan sa laing tawo. Sama lang kini sa usa ka ginikanan nga dili gayud makahatag og maayong kaugmaon sa iyang anak kung siya dili magunahuna sa kaugmaon sa iyang anak o puro lang kalipay ang iyang ginahuna para sa iyang kaugalingon. Sama lang pud kini sa mga teacher na dili makahatag og maayong pagtulunan sa mga estudyante kung dili siya maningkamot magtudlo pag-ayo para maka-learn ang mga estudyante. Dapat gayud adunay pagsakripisyo ug dapat gayud huna-hunaon ang uban. Ang pagkahilimot sa kaugalingong kalipay ug ang matinud-anong pagpangalagad maoy magdala gayud kanato sa kahimayaan ug sa kinabuhing dayon. Si Jesus mismo nag-ingon, ang buot mag-alagad kanako, kinahanglan musunod kanako, arong kung hain ako, atuaw sab akong sulugoon. Ang akong amahan, magpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako. Hinaut unta na kita, dili lamang puro kaugalingon lang ang ato ginahuna. Ma-inspire pod unta kita sa kinabuhi ni San Roque, sa kinabuhi ni San Lorenzo, o guban mga martir, o guban mga santos. Labi na, ma-inspire pod kita kang Hesus na sila nakatong magsakripisyo para lamang makatabang sa uban o para makaserbisyo sa uban. Makat-on magunahuna sa uban, makat-on magsakripisyo, o makat-on moserbisyo sa mga nanginahanglan. Hinaut unta, nabuhaton nato kini, kay kini
mao ang maghatag kanato og meaning sa atong kinabuhi. Ato hinumduman ang gingon ni Hesus sa Ebanghelyo. Ang usa ka trigo dili mudaghan gawas kung kini mahagbong sa yuta og mamatay. Kung mamatay kini, mutubo og mamunga kini og daghan. Amen. Malihog manindog ang tanan. Sa pagsaulog nato sa usa ka martir simbahan sa Roma, ang inahan sa tanang simbahang musangpit kita sa atong may gugmaong amahan aron itugot niya ang atong mga pangamuyo, moingon kita, mahigugmaong amahan patilinghugi kami. Gumaong amahan, patalinghugi kami. Nga ang grasya sa paglahutay, magalihok diha sa mga kaparian, ug sa tanang nagalagad sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. May gugmaong amahan, patalinghugi kami. Nga si Kristo, mulig-on sa pamunuan sa atong nasod, maghatag kanila sa igong katakos sa pagdumala sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Gumaong amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga frontliners o mga medical workers, makasinati sa gugma o kaluoy sa Dios, manalipod kanila diha sa ilang pagtahan sa kaugalingon, alang sa kayuhan sa uban, magampo kita sa Ginoo. Gumaong amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton, nga nataptan nining COVID-19, makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, patalinghugi kami. Nga ang tanang nabugnaw sa pagtuo, mubalik na sa Dios, ug moalagad kaniya nga malipayon ug malahutayon, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, patalinghugi kami. Nga ang tanang benefactors ug mga donors, ang grasya sa kabuhong, ilang maangkon, gumikan sa ilang pagkamanggihatagon, magampo kita sa Ginoo. May gugmaong amahan, patalinghugi kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanang kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug nga mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. May gugmaong amahan, patalinghugi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, Joel Shibali Pari, nga babayaw na sila sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. May gugmaong amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay, mahiuba na ka Senyor San Roque, magdaig sila sa Dios, dito sa langit nung puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, patalinghugi kami. Magahom nga Dios, pinaagi sa pangama ni San Lorenzo, martir, dawata ang mga pangamuyo nga among gipadangat nga na kanimo sa ngalan sa imong nabanhawang anak, nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen.